Ako si Carlos. Ginaingon, ang tinuod nga gugma, dili ka pasakitan, dili ka pahilakon, labaw sa tanan, dili ka magmabudhion. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili ako mahimong mahikalimtan. Carlos? Pero gaya mo namang milakaw. Ang sabi mo pangita. Pangakong martilyo eh. Ha? Ang saan man mo? Gamiton god. Malay tagigo inida. Ay, lakaw na lang, oy. Panghuam na lang sa kauban ni mong panday. Huwam good taon. Kinahan lang magtagsa-tagsa mi Dayana. Ay, lakaw na lang, uy. Aron dili ka malit. Ako rin mahibaw nga mangita itong imong martilyo. Basta, makit-ani mo ha, ihapak si mong uha. O sa? Ah, Nganong ihapak man ako sa kong una, buang na ka? joke ra to eh. Mura magka-guilty. Oh. Unsay guilty? Wa day din hinga akong anak nga si Carlos. Wa pa. Kada Sabado man siya mauli din hi. Mao ba, Diana? Kay dinalian man ang bahay nga ilang gitrabaho. Sige, sa Sabado na lang akong balik. Importante ba nung akong tuyo niya? Ha? Unsa na pa? Mahangi unta ko niya nga muwam kong kwarta kay magpa-check up ko sa akong mata. Mura mag hanap-hanap naman akong pananaw day, Diana. Ay, surtihin niyo si Carlos, ha? Si Pipot. Hello. Ako rin tawag ni mo. Si Carlos nang nawag, Diana? Ang tig manicure na ako pa. Sige. Sige, Diana. Ato na ko. Ay, kalimot pagsulti sa kong anak, ha? Nga may tuyo ko niya. Sige. Kakaning Pipot. Ay, di man makasabot. Ingnan na kung ako rin manawag niya. Dali man. Hinita ba yaw eh? Ni nakapayat sa atong trabaho, bay Carlos. Init gani, di may mo magpalandong. Sige lang bay. Agwanta lang ta. Total, ini kasabado. Uli naman ta sa tagsa-tagsa na to kapamilya. Ako bay, wa ko'y gana mo pauli sa mua, oy. Ha? Ano man? Di ko gana mo tanaw sa dagway sa kong asawa, bay. Murag demonya. Ha? Sa? Ano man? Ay, giluod ko niya, bay. Ha? Baga kignaong. Yeah, Nang laki. yeah. Unya, Yeah. di pa yun mo pahawa sa mo. Asa mo kuno siya paingon kun ako siya palayason. Uy, nang lucky mong asawa bay? Uy, simbak ko kada, Carlos. Malaka. Nanimbak ko mang yun. Ang asawa man sa akong kauban panday ang nang laki. Go, dili may ikaw. Samang kaw eh. Sure ha? Sure. Kay di ba yung mahitabo, Carlos? Kay silingan na tao, dapit sa imong amahan. May malilong ka nila nga daghan naman ro mga marites. Albores? Sabaday, Oh. bag-ubi akong kaliko. Ay, kapoy ko Diana eh. Oh. Gusto kong mapahuway kay grabe may kahago sa mong trabaho karon. May noon. Mas may rapod, uy. Tigikapoy po kong Pipot kahapon. Pa, manghuwa mong kuno kag kwarta nako. Pila man? Kuratan na tanim mo. Kalit kayo pa. Ay, di na mo yung tuyo ni mo, Carlos. Aw. Mga magisultin ako ni Diana. Kanang imo asawa, may mibaw ka. Nang laki na. Unsa? Dagang silingan nato nga nakakita nga kanang imo asawa, kung waa ka na sa inyo, musod sa inyos bibot. Ang silingan na tong ex-convict! Aray! Oy, bay. Gay! Oh, Kay... unsa man ka? Sige man magkagaigo sa martilyo. Huwag man ko may mutang bay. Ha? Ano man?
Mato di papa, nga may laki ko nung pasudlon sa amos Dayana kung niapos trabahuan. Na! Maunay gibuhat sa kong asawa, bay! Dali, so dayon, Pipoy. Oh, gimingaw na kay ko nimo. Ano man ko? Kunin mo itong bagas kung i-text ni mo. Kung man na to karon, tawagan mo kunin mo wawat. Ay, kaduming ko na lang. Ay, kisa pa doon pa man kuha tagang Carlos ang sweldo. Uli lang ko. Ha? Isusoy mang load dyan dayo. Ay, di ako'y kwarto pero palit man na magbugas og sudan ko. Sud naman is tulo ka adlaw. Sultian ni kakapoy, biya kay dasok ni mo kanana ka. Hala, uy, malihok mo sad ko good. Lagi baliho ka, pero ako may grabe yung liho. Pero Ay. liho ka. Mangwinta man noon. Sige ka na lang. Punin na yung Domingo, ha? Sige na lang, uy. Pakauwaw maning anaka. Tinuod man ang chismis nga may laki siyang pasudlos ilaha. Huh, akong adtuon ang amahan ni Carlos aron iya ning mapahibaw. Salamat sa iyong pagsulti, Mare. Gisultihan ti kapre aron dili mo makaingon nga konsentidor ko sa gihimo sa akong anak. Tawgi si Carlos pre aron siya mismo ang mag-asakop sa pagbudhi ni Diana. Hey! Sus, balik ko. Bay, kung mapauli ka, katunga na sa adlaw ang dawaton ni mong sweldo para karoon adlaw. Bahala na. Mas palabihon ako nga masakpan ko ang akong asawa ug ang iyang laki. Kapasan na ako eh. Ikaw sa ibabaw, ikaw sa ibabaw. Uy, tanay. Sige, pabaw ko. Anak, Sige na. Sige. Hindi mo po na ko yung matag ni Moron pa. Sige na. Ikaw ni Dari, ha? Bahala ka di, ha? Dublihon mo ka ni mo. Dubla sa rin mo ang pagdasok diha. Idubla. Sige. Di mangyara ko ni Ibton. Gip na ka. Gip na. Pas. Ha? May kaniuli ka, Carlos. Naapa ba sa amo ang laki ni Diana? Naapa siguro Carlos, naapa. Ma, Kaming duha ni pare ang mutabag nimo. Kay dili ko konsentidor nga pagkainahan ni Diana. Susiya. salamat ma. Kapoy kay ko sa akong trabaho. Unya nga akong asawa. Gikapoy mo di ay sa laing laki. Kung nagmartilyo kas gitrabaho ni mong bay, ang imong asawa gimartilyo pug laing laki, paita. Hindutan mo dahil. Nya, sige pa ta. Ang gilo ka ganina sa pamati ako eh. Puro gisuyop-suyop. Hindi. Nya, usa pa lagi. Sa pa. Yan ka. Straw na lang. Sige na. Unsa ba ka? Kung tapos sa mga ana, ha? Ikaupat o ikalimag tunga naman siguro to. Saan pa katag? Man ko na siya inikuli niya. Mga ikaw na lang po. Total, kuan ka nang. Say total. Say kuan. Kanang. Ang unay ka lang sa imo, ha? Di butoy. Lagi klaruhan. Mabdus ko niya imon ni. Joke. Dili ni joke, uy. Bangag sa lungag. Muram kag OG Rax. Bangag sa ilong niya. tong iya. Basta na. Sige na, be. Insert lang eh. Last round na lang niya. Last round. Lagi. Sige na, isuot na.
Ay, kagilok yun na. Kagilok ka dyan. Ay, doon ay balita Sa una dagko na karon gigagmay na ko pero daghan kayo 100 nagbukang gitaw. Ang niya akong ganahan. Oh, ganahan. Ay, tanawa. Slow Oh, di ba? motion naman. Oh, murag biring no. Tanawa. Biring. Ay! Oh, batasan! Wa pa may nauman! Laruwas manalubos ha! Ulos magipaningon! Do, kaniyo do, kay scooter pa mi do. Taoran akong biring. Na! Sus! Gani mo gano! Pagkapuwaw ka man lang gaya na. Sige na, mare! Ma! Di ako na rin ay, klaro kay lupot. Carlos! Ay. Pasaylo ako ninyo! Amalihan gaya na. Giing natin ka, hangol mo kabihana ka. Kita pa man yung kang last round. Peh! Nagloading ko atong higayuna. Wa ko'y gibuhat nga samtang nagmartilyo ko dito sa among trabahuan. Ang ako sang asawa, gimartilyo sag maayo sa ex-convict niyang laki. Wa kabae! Mao ka makasama ang kaagi ni Carlos dinhiling tulmanon. What's the style? Nagmartilyo ang banag, imartilyo sang asawa, style! Kini mao sunglanon gisuwat ni Cecil Dagnosos Cabrera, dalit sa RMN Drama.